Si Saint Jude or San Judas, usa sa mga disipulos, mga apostoles, labi na ni San Pablo, mipahinomdom nato nga ingon siya, apan kamo mga igsuon, padayon kamo paglig-on diha sa inyong labing balaang pagtuo. Kaning atong pagtuo balaan. Ligay imong tupad, na lig-on na ng imong pagtuo. Dili gyud nato i-compromise sa pagtuo sa kalibutan. Ang atong pagtuo kay gikan ni sa mga apostoles. Munang niingon siya diri, pagampo kamo diha sa gahom sa Espiritu Santo ug pagpabilin kamo sa gugma sa Dios samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo. Kining atong panaw gibutang man sa ato rong tema nga journeying together. Dili mahitabo nga makapanaw ta hangtod ngadto sa langit kun ang atong pagtuo gibase lang sa tawhanong otoridad. Ang ato yung pagtuo kinahanglan langit nun aron adto sa tamosangko sa langit. Muna ang conflict karon kinsa may atong sundon, ang otoridad bas Ginoo o ang otoridad sa tao? Ang gahom bas Ginoo o ang gahom sa tao? Kamo kinsa inyong sundon? Ang mga tingog baluya kay ang gahom sa Ginoo, anak kay. Oh. Murag luya kay mga naong ba. Mo na si Kristo diri sa atong ebanghelyo gi konfrontahi siya sa gahom nga tawhanon. Authority to sa iyang panahon. Mao toy authority. Nya siya naghimo siya bag-ong aksyon nga nahasupak sa authority. Tanawa kinsa mga authority nga niduol niya, niingon diri naglakaw-lakaw siya to sa templo, nangadto kaniya ang kadagkuan sa mga pari. Kana lang authority daas mga pari, kadagkuas pari, obispo, kardinal. Zaman, o kamoy doolon ana, nya ingnon honong mo anang inyong gibuhat. Nya ang musulti ni mo anak, pari, obispo o kardinal. Mohonong ka dili. Hoy. Na kay gibuhat ba? Nya nagtuog yung ka nga ang Ginoo mo'y nagsugo nimo, nya ingnon dayon ka sa kardinal o sa obispo o sa pari. Hunongan na. Mohonong dili. Hala mo diha. Lig-on kay niyo Unya kadagkuan sa mga pari ingon man ang mga magtutudlo sa balaod. Sa ilang panahon sa una kanang mga lawyers nila pastilan. Usa lang kasulti ana, priso gyud ka og di ba bitay ka. Basta sila na mohukom, mga maghuhukom ko to. Unya rog doolon ka sa judge or usa ka lawyer o usa labi na gyud lawyer sa Department of Justice or sa Ombudsman o sa panang usa Supreme Court. Nya ingnon kang hunongan na imong gibuhat, di ka mohonong, priso gyud ka. Ang saban mohonong dili. Ana ilom na kayo. Nya niya pagi katapusan ang mga punuan sa mga Hudiyo. Kanang ilang mga leaders sa naamna sila mga mga lugar-lugar murag tawagon nato tingay ito mga mayor, gobernador, congressman, senador. Nya magtabangay ni silang tulo. Magkahiusa ang mga pari, ang mga lawyers o ang mga gobernador, senador, mayor, congressman. Nya moingon nimo
hunungan ang imong gibuhat. Unsa man? Sunod dili. Og ako'y sultihan mo, ingon ko, bahala mo din, musunong tayo. Ano, maglisod-lisod man ta? Di ba? Og mauni ang giatubang ni Jesus sa iyang panahon. Og mauna nga, kining atong patron din kay nisunod man siyang Jesus, putol gid ang liog niya. Si San Esteban, nisunod man ni Jesus, sila yung naguna si Esteban, gibato hangtod namatay. Kaya nga naman, ang gibarugan ni Jesus, authority gikan sa Dios. Mo nang ningon siya, mangutana ko ninyo, kadto si Juan nga namunyag, diin man siya authority ato, sa Ginoo o sa tao? Tubag mo, Ginoo. Pero sila, wa mo tubag. Ang mga katong tulo ka buok kadagkuan, ila usang gi-analyze, mga lawyers nag-analyze, ingon sila, muingon tang gikan sa Ginoo, iya sa tang ingnon, wa lagi mo mutuo ni Juan. Kaya mo sila mutuo ni Juan. Insa unya, ug muingon sa tang gikan sa tao, purti ra bandaghan na sa ato mga kaigsuonan nga nituo ni Juan, basig kita na sa dunya mabati. Ang ilang gisulti, wa mi kahibaw. Ambot lang, diin to si Juan ato. Ningon sa si Jesus, di na lang sa kumusulti ninyo, o diin kong authority. Padayonon ko nigbuhat, sa mga si Juan, padayon sa buhat sa iyang, kung wa man di mo kahibaw. Pero, human ato, nangita silag paagi, aron ilang magamit ang ilang balaod, nga gikauyunan sa mga pari, sa mga lawyers, o sa mga leaders nila, mga equivalent lagi na sa itong mga gobernador, mayor, apil ng barangay kapitan, aron maunsa man mapatay nila si Jesus, mapapriso o mapatay. Ang una nilang gipatagamtam niini mao si Juan nga magbubunyag. Ang gihimong example ni Jesus, napriso dayon si Juan. Pagkapriso ni Juan, naputol yung liog ni Juan Bautista didto gyud prisuhan. Pagsunod si Jesus dayon, lansang gyud sa cross. Karon mangutana ko ninyo, kinsa ninyo dinhi ang mosunod sa authority ni Jesus? Taas ang kamot. Kinsa ninyo dinhi ang gustong malansang sa cross? Naisas kamot ay, oy, lingi anak ninyo, tawag ratong pimag dito. Bitaya na diyas bota pumiro kanang na ang tulo ka buk ni isa. Ayaw lang ilansang, masaka naman aron kaya na may scaffoldings, bitay lang dito. Gikan karong buntag, igumas misa, hangtod sa hapon. Naaw na to, di ba na mo reklamo? Ay, na isa diha, tulok buok. Di ka mo mag-yun, ay, Padersiano, sabi mo, gipabuhat na mo. Ikihan as Padersiano, injustisya. Mauna. Lisa. Pero sa may response ni Jesus, naghimo siya og ilang gitawag og pundasyon sa iyang gitukod nga simbahan. O ang pundasyon mao ang 12 ka apostoles, nya siya mao'y sentro, nahimo silang 13 ka buok. Karon tingali ang sikat karon sa Senado ang Brave 13. Brave 13. Si Kristo sad gahimo sa Brave 13. Siya mao'y tawgon talag Senate President, o niya naa siya 12 ka mga apostoles. Ang mission, change the world. Ang mission ron sa Brave 13, matod pa, kung tanawon yung social media, unsa man, discover the corruption sa flood control,
sa corruption sa education, sa corruption sa PhilHealth, ug uban pang mga problema sa atong nasod, unemployment, kaning ni ang mga drugas, insurgency, o kaning ni ang uban pang mga problema. Discover them, address them. Kinsay, matud pa ni Senador Aimee, part sa Brave 13, atong tangtangon ang tanang mga tabod. Kaya ang ilang pagtuo, katong ilang giilisan na majority, daghan kay gitabunan. Karon kuno, ukba nila ang tanang tabon. Unsa may resulta? Hapit silang tanan na anay mga kaso. Gikasuhan sila o daghan nila ang tagaan na og warrant of arrest. Si Bato de la Rosa, ang iyang warrant of arrest gikan sa ICC. Si Jinggoy karon, bag-o, Jinggoy Estrada, gikan sa Sandigang Bayan. Na nasa kuno ang kang Marcolita, Villanueva, Chis Escudero, isa pa tungo sa? Basta pulos-pulos na yung mga kaso. Robin Padilla ba to? Kanya na ako'y nabati nga gisulti ni Senador Marcolita sa kanang iyang programa sa ilang programa sa TV. Naam sa nas YouTube karon, makita na ninyo. Ningon siya, nisulti ko no si Jinggoy niya nga hapit kada oras paghuman gid niya support sa Brave 13. Hapit kada oras, hapit gani kada minuto na ay mo text, na ay mo tawag niya mo ingon unsa may imong pilion, plunder o principle, kulungan o principle. Muna ingnon kuno siya, balhin lang aris minority god, simple ra kay nang kaso nimo. Og mobalhin lang ka, mo biya lang ka ng majority, mobalhin ka sa minority, sulbad na ng kaso nimo. Nga nisulti ko no si Jinggoy ngadto ni Marcolita. Siya masay gasulti ani si Marcolita, verify lang niya ninyong tinuod ba. Iya ko nung giingnan. Nya ikaw, sa may imo. Ingon ko no si Jinggoy, gika naman ko sa prisuhan. Barugan ko ni. Prinsipyo ako. Mo na karon, gawas da yung iyang warrant of arrest. Kaya iyang gipili, prinsipyo man, nga kining atong solid 13 di tanibiyaan. Ambot si Loren Ligarda o wa basa ka na kuana nang ilarong assistant sa vice sa speaker o sa kanang president sa Senate ni Cayetano. Sila mga bilyar, mo day mga bilyar na nasa mga kaso, duha na kabuk bilyar, ikasuhan na sad. Sila ragid mo dunay kaso. Pero ang dito sa minority nga daghan sa kayong mga gipang accuse, daghan sa kayong nanulti nga sila na taga Agmalita, nga sila na related po sila adto mga kuan dito, scam sa kuan. Wa gyud kaso. Pero ang diri speakers, mao ra gid ay kaso. So kita kay nato dinhi ang authorities kalibutan versus authorities Ginoo. Mo na si Kristo iyang gi-highlight kinsa may authority nga atong sundon. Nya kining authorities kalibutan mga igsoon, kuan ni sila, ang gigamit nila pride. Ang authority bas kalibutan, garbo ang gigamit. Ug unsa man ang garbo, kinahanglan gyud ako ra gyud ning authority. Why mo ilog ani? Ang garbo hakog kay na. Hakog. Unya ang garbo wa sad nay katagbawan. Mao na tan-awa ra gud ning ato mga authorities kalibutan nga turtigyud ka kalibutanon. Di gid na sila matagbaw og gahom, naniguang na lang na sila dihas authority. Di gid na gustong pulihan. Maghimo na sila dynasty. Unya, hakog kay na sila kwarta. Why hunong ang pagpangwarta? Sige yung pangwarta.
Way katagbawan sa kwarta. Unya, way katagbawan sa kanang gitawag na tog honor. Muna, hala, panindot sa balay, panindot sa naong, panindot sa mga sakyanan, hala, sabong anang daghang mahalon nga mga alahas, way hunong, daghan na kay na sila diya gipangmuta nga, mga sapatos, mga bag, daghan kayo, mga milyon-milyon, mga 1,000,000, 100,000, tag 40 kabuok sakyanan, nga tag 20 million, tag 40 million, ang mga kantidad, tigin na sila matagbaw. Kay garbo man. Matud pang papa na ako sa una, wa man to'y grados papa. Aw nakagrado to kay naka-eskwela man to mga 1 week or 2 weeks batos grade 1. Yan, graduate man dayon to. Pero si papa maoy nisulti na ko ani, na hinumdum lang sa ko karon, bata pa kay me, mo istorya tos papa kani kunong garbo. Ang garbo kuno mura kuno gantangan nga way ali ang lubot. Kaya ang sa una, ang bugas sa una di man to kilohon, gantang man to nya ini kapuno kalison o sa kagantang ingos papa kanang garbo kay daghan man sabing mga kaliwat nga garbuhon kayo, igihan kay giyuta, igihan kay tanom ana ba abisag kamo na klaro na mga naong ninyo. Nawa di mo mga kaliwat nga mga garbuhon sa kayo. Nahakog kay tanan, bisag dako na kay sila lugar dito. Ano din nganong pitos magana mga daan diha bisag i-bike dili magkasugat. Ngano man tungod kay di gyud mohatag og dako-dakong yuta para ang karsada malapad-lapad. Mga hakog kayo, garbo ang gigamit nya moingon din ako na yuta. Ano say katungod ako na yuta. Na muhunay, ako na yuta. Iniglinog unya muliki na tong yuta, mobiya. May kay diha, pundo diha, imo man kanang yuta. Pero sige na lang. Ang matud pang papa, ang garbo, mura na siya o gantangan nga way ali ang lubot. Bisan pakunog imo pakuno ng yab-an og pila ka sakong bugas, di gina mapuno. Gako ano? Lingi ay mong tupad ina naay ali imong lubot. Nay ali mo lubot kamao ba kang musulti nga enough na ni mao man ang virtue of modesty or kanang virtue of unsa man humility. Kamao kang moingon sakto na ni sakto na ba ang atong halin sa atong ticket? Sakto na? Kuwang pa. Kay ang atong kanana ang atong target nga ibaligya mga labing minus 200,000 ka mga tickets. Nya karon kay 17,000 pa may atong halin. Pero pakpak lang yapon ta, 17,000. Pero pila pa may kuwang? 200,000 minus 17,000. 183,000. Kaya pa na itong ibaligya hangtod July 25. Kung basig ka mo'y gabutang og limit sa inyong gantangan. Naam sa tuy gantangan sa unang atikasan kayo. Kabantay ang ato baga kay glubot ba? Unya di ana babaw ini. Di ana dali kay mapuno di makakabantay. Ana raman nganto. Ngano man ni maganana dito sa papa. Ngano maganto ko mo palit dito dako-dako man to nya kaning mura maggamay. Nada ito gi ali sa dito. Basig kamo mo mga mabaw kay gantangan. Dali kay mapuno. Dali kay mo moingon sakto na to nakapalit naman tag duha ka ticket, sakto na lang to. Ayaw, sige yung palit kada semana 10 minus usa ka ticket. Kada semana 10 minus gikan karon hangtod kamong tanang naminaw nako sa akong kaning misa karon online o territorial. Naman tay bank accounts, nya naa sa tay GCash accounts,
na kwarta padala. Ana, sundala ning atong gibutang sa atong screen. Kamo mga online, kamo nakadungog ani rong atong kuan. Huwag tangan na inyong pagsigig pangandoy ana mga butang sa kalibutan, kwarta, uban pa diya. Ihatag na address community. Mao na ang Solid 13 or ang Brave 13 nga gitukod ni Hesus, ang ilang concern ang kaluwasan sa katawhan. Ang concern atong tulo ka sektor, mga high priests, mga lawyers o mga leaders, ang ilang concern ang kaluwasan sa ilang kaugalingon. Sa ato rong mga politicians dinhis atong nasod, kinsa man ang dunagyoy gugma sa kaluwasan sa katawhan, ang Duterte's group o ang Marcos group. Pamalandongin. Nya mo na itong suportahan. Kana bang kamaong mo abli o kamatuoran? Matod pa ni Senador Marcolita, kini kuno karong panggipit nila, pang-pressure nilang Brave 13, tungod ra gyud kuno ni kay gustong alihan nga dili gyud ipadayon ang investigasyon sa flood control diha sa Blue Ribbon Committee. Kay ang flood control mo'y sikat kay karon, pero naabayay dagko pang korupsyon sa laing mga sektor nya ila mangyapon ang digapon ang kana ra gyung korupsyon kuno nga dako kayong nahimo dinhi sa atong nasod, gitabunan gid na sa ato rong mga gamhanan sa nasod. Nya sila nga Brave 13 karon, gubon gid sila para dili sila makahimo og investigasyon. Atong iampo mga igsoon, si Kristo bisag gipangpatay sila, bisag si Kristo gilansang sa cross og ang mga apostoles gipamatay, nakapadayon sila sa ilang misyon nga niabot din hikaros Compostela. Gapista gani ron ang San Fernando. Kana si San Fernando El Rey, usa na kahari, pero nisunod siya ni Jesus. Sa ato pa di ay dili di ay mawagtang ang authorities Ginoo, bisan pag ang iyang mga gitanggaan anang maong authority pamatyon. Muna ayaw kabalaka kung ikaw patyon, kung ikaw prisohon. Matud pa ni San Pablo, ang akong kamot og tiil gikadinahan, pero ang akong pagtuo ug ang gahom sa Dios ug ang pulong sa Dios dili makadinahan. Matud pa ni Marcolita atong iyang speech, kaning inyong mga kaso gibutang nako, kining inyong gipanghulga nako, ug ang inyong tumong aron ko mohunong og tabi, mohunong og trabaho, failure mo. Kay di jud ko mohunong og di sa jud ko mahadlok. Nindot no? Brave 13. Atong iyampo nga unta di sila daugon aning tawhanong pressure, kay mausad ni ang tan-aw nato kahayag sa atong nasod nga mabutyag hain ni padong ang daghan kay kwarta, trillions of our pesos na wagtang niining 2022 hangtod 2025 karon 2026. Padayon nga nawagtang ang mga kwarta nato, trillions. Si Bato de la Rosa nawagtang, proud kaayo ang atong DILG nga duna nay 225,000 ka mga kapulisan kuno nga nangita ni Bato de la Rosa. 225,000. Nakuha, ninduta unta ning 225,000 mangita ni tanan nga gikurakot nga kwarta nya ibalik sa panudlanan. Ninduta ka no? Iapil na lang sa Bato de la Rosa, kaya basig nagdahasan niya to siya. Pero iapil po tong mga malita nga nangawa, oy, hain ka to, kato mga kwarta, makakita baka ni sila kaning 225,000 ka mga pulis. Kay kunuhay ato yung ipahamtang ang hustisya, kay gitawag na ron si Bato de la Rosa og fugitive, fugitive, ano bang moral?
nilikay ba sa hustisya kuno, mao nang dako ng sala ang paglikay sa hustisya. Pero dili ba dako usab nga sala ang pagpangurakot og trillions sa atong nasod? Ato sa tingaling tagaag equal nga pagpaningkamot o pagtagad. Iampo na natong atong mga leaders na magsunod gyud ni Kristo. Manindog ta.